Children of God, mga anak sa Diyos, ang July 15, mao ang kapistahan ni San Buenaventura. Si San Buenaventura na tao sa Italia, ug ang iyang tinuod nga ngalan mao si Giovanni di Fidanza. Sa dihang bata pa siya, grabe siya nga nagkasakit og halos wala nay paglaom nga mabuhi. Karon, gidala siya sa iyang inahan ngadto kang Saint Francis of Assisi aron pangayuan og pagampo. Human sa pagampo ni Saint Francis of Assisi, naayo ang bata nga murag milagro. Ug tungod sa dako kayo nga kalipay, giingon ni Saint Francis of Assisi ang mga pulong nga Latin nga O Bonaventura, nga nagpasabot O good fortune o maayo kaayong kapalaran. Gikan niadto nakuha ang iyang ngalan nga Buenaventura o Bonaventura. Sa iyang pagdako, nisulod siya sa Franciscan Order ug nailhan isip usa sa mga labing maalamon nga mga theologians sa simbahan. Bisan ilado siya og klaro nga maalamon, nagpabilin siyang mapaubsanon og matinahuron sa tanan. Dayon nahimo siyang kardinal o gitawag nga Doctor of the Church tungod sa iyang lawom nga pagtulunan bahin sa Dios. Ang iyang kinabuhi nagpamatuod nga ang tinuod nga kaalam magsugod sa mapaubsanon nga kasing-kasing. Sa ebanghelyo karong adlaw, nagpasalamat sa Hesus sa Amahan tungod kay ang mga misteryo sa gingharian gipadayag ngadto sa mga mapaubsanon ug dili ngadto sa mga nagtuo nga igo na ang ilang kaalam. Dili ni pasabot nga dautan ang pag-eskwela o pagtuon. Ang gisaway ni Hesus mao ang garbo nga naghuna-huna nga dili na kinahanglan ang Dios. Ang mapaubsanon nga kasing-kasing maoy labing andam mudawat sa kamatuoran. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tao nga puno sa garbo lisod tudluan sa Dios. Si Jesus wala nagsulti nga mga maalamon dili maluwas. Ang iyang gipasabot mao nga ang tao nga mapasigarbuhon lisod mudawat sa Dios. Ang tao nga naghuna-huna nga nahibalo na sa tanan kasagaran dili na maminaw. Apan ang tao nga sama sa bata anda maminaw og mutuo. Mao kana ang kasing-kasing nga dali nga mapuno sa grasya. Maong giampo ni Jesus, I thank you, Father, Lord of heaven and earth, because you have hidden these things from the wise and the learned and revealed them to little ones. Matthew 11:25. Sa binisaya nga hubad, nagpasalamat ako kanimo Amahan kay gitago mo kini sa mga maalamon ug makinaadmanon. Apan gipadayag mo kini ngadto sa mga mapaubsanon. Ang mga mapaubsanon wala nagpasabot nga kadtong walay nahibaluan o walay kahibang kaagan. Nagpasabot kini sa mga tao nga mapaubsanon ug andam mutuo sa Dios. Mao kini ang gitudlo ni San Buenaventura pinaagi sa iyang kinabuhi. Daghan ang adunay taas nga edukasyon apan dili na makakita sa kamot sa Dios sa ilang kinabuhi. Sa laing bahin, adunay mga ordinaryo in town kay nga mga tao nga walay daghang titulo apan lig-on ang ilang pagtuo og puno sa gugma. Ang Ginoo dili mo tan-aw sa gidaghanon sa diploma kundi sa kahintang satong kasing-kasing. Ang mapaubsanon mas dali makaila sa tingog sa Dios. Ang tao nga puno sa garbo lisod tudluan sa Dios. Ikaduhang punto, ang tanan natong nahibaluan bahin sa Amahan atong nadawat pinaagi kang Hesus. Nag-ingon si Jesus nga walay hingpit nga nakaila sa Amahan gawa sa anak. Kini usa ka dakong pagpadayag sa iyang pagka-Dios. Mao nga ang pagduol kang Kristo mao usab ang pagduol sa Amahan.
Walay nakaila sa amahan, gawas sa anak o sa tao nga gipili sa anak nga padayagan niya. Dili nato mailhan ang Dios, pinaagi lang sa atong kaugalingong paningkamot, in short. Kinahanglan usab nato ang grasya ug ang pagpadayag ni Kristo. Si Kristo mao ang dalan paingon sa amahan. Ang tanang pag-ampo, ang tanang mga sakramento, ug ang tanang paningkamot sa pagkabalaan adunay sentro nga mao si Jesus. Kung mawala si Jesus sa atong kinabuhi, mawad-an usab kita og direksyon. Sa adlaw-adlaw nga kinabuhi, daghan ang nagasalig lang sa technology, nagsalig lang sa kwarta, nagsalig lang sa personal nga abilidad. Mayo kini mga butanga, apan dili kini makapuli kang Kristo. Ang tinuod nga kalinaw dili mapalit ug dili usab makuha pinaagi sa kahibalo lamang. Ang tao nga nag-uban kang Hesus maoy makaila pag-ayo sa amahan ug makakaplag sa tinuod nga katuyuan sa kinabuhi. Ang tanan natong nahibaluan bahin sa amahan, atong nadawat pinaagi kang Hesus. Story time. Pipila lang ka simana ang milabay, nahitabo ang makasubo nga school shooting sa San Jose National High School sa Tacloban City. Duha ka estudyanteng minor de edad ang misulod dito sa ilang eskwelahan nga adunay mga armas o nipabuto sulod sa campus. O ubay-ubay ka estudyante ang namatay o daghan pa ang nasamdan samtang naningkamot pag-ikyas. Ang mga magtutudlo og estudyante na nago sa mga classrooms samtang naghari ang kahadlok ug kagubot. Daghang ginikanan ang midagan in town paingon sa eskwelahan aron pangitaon ang ilang mga anak. Tungod kay nag-viral kining maong panghitabo, ang tibuok nasod na balaka o nakiguban sa pag-ampo alang sa mga biktima o ilang mga pamilya. Ang panghitabo nagpukaw usab sa daghang pangutana bahin sa safety sulod sa atong mga tunghaan ug sa pag-atiman sa kabatan-unan. Napanlabaw sa tanan, nagpahinumdom kini nga ang matag kinabuhi, bililhon o dili angay usikan. Magampo kita alang sa mga namatay, sa mga nasamdan, sa ilang mga pamilya o bisan sa mga nakahimo niini. Aron makakaplag sila sa tinuod nga kalinaw o kausaban. Children of God, mga anak sa Diyos, ang tinuod nga kaalam, dili sukdon sa kadaghan sa nahibaluan. Ang tinuod nga kaalam, makita sa mapaubsanon nga kasing-kasing. Ayaw tuguti nga ang garbo mupuli sa pagtuo. Himua ang imong kahibalo nga alagad sa gugma ug dili sa garbo. Ang kalibutan nagkinahanglan sa mga Kristiyanos nga maalamon apan mapaubsanon. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.